Agig pagbansay sa mga personahe sa usa ka mall sa Davao City, usa ka fire drill ang gipaygayon. Gawas sa Fire Prevention Month karong bulana, giobserba sab sa mga aktibidad ang Women's Month. Kung paunsa, atong sayron sa report ni Argil Relator. Dihang nadawat ang report nga dunay miulbong kalayo sa usa ka establishmento sulod sa usa ka mall sa Davao City. Gilayong miresponde ang fire responders sa maong mall. Gisulod ang giingong nasunog nga establishmento aron bugahan og tubig. Gi-evacuate sabdayon sa emergency responders ang dunay nabating pagkalipong. Gipagawas ang tanang nga nasulod sa mall o gipahiklin una sa parking space nga gihimong evacuation area. Gilayon sab nga miresponde ang mga personahe sa BFP aron motabang sa pagpakgang sa kalayo. Delta 4 SIR 22, fire out na ma'am. Tanang miresponde, pulos mga babaeng responder o BFP personnel. Karon March no, Fire Prevention Month, and in celebration also sa Women's Month. So mao ni ang highlight karon sa ato ang fire drill. It's because we participated, yung atong mga women team mao'y nag-participate sa ato ang drill. So naagi hapon ang atong mga firefighters nga mga lalaki, but ang mga babae ang naadjud sa front line. Gawa sa pagbansay sa mga personahe, ginasunod gayod ang mga pamaagi aron malikayan nga dunay mahitabong sunog. Ginagakandak gyud mi sir no og quarterly nga fire drill para mabalik-balik sa mind sa mga employees, sa mga tenants kung unsay dapat nilang buhaton during an incident of fires. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.